Maigsoon mayong gabi, niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diutundum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwa sa kamatuuran ay pasukan. Ang buhing kamatuuran, matod pa ni Jesus, maong iya mga pulong. Magpabilin kamo sa akong mga pulong, may bawo mo sa kamatuuran, o ang kamatuuran magaluwas ka ninyo. San Juan Kapitulo 8, versikulo 31 hanggang 32. Magpabilin ta siya mga pulong. San Juan 3, naingon ni Jesus, sa akong mga pinialan, magabantala sila sa akong mga pulong. So kung magpaisip ta, nga bisan dili takos, pinialan ta, tungod sa sakramento sa bunyag atong nadawat, kinahanglan magtuon ta sa mga pulong sa Dios. Puy-an nato itong kinabuhi, ipaambit nato sa uban. Maigsoon niya ta sa DYRF Radio Puwersa. Nining atong tulamanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko o ubos sa pagsangyaw usab nining naila nga makanunayon nga Catholic Charismatic sa Cebu Archdiocese, New Creation Servant Community. Gikan pa sa atong talamdon, talahuron nga kardinal, iyang kamahalan, si Cardinal Julio Rosales. Unya ang New Creation Servant Community, ubos pagampo, pagpailob ug padayon sa kakugi, pagpaambit sa pulong sa Dios alang sa kaluwasan, milungtad karon og taas na makatuigan, nagpabilin gyapon. Unya ang atong servant, presiding head servant, mao si Sister Brilia Albao. Formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ministry head servant, Sister Maricor Maligun. Prophetic servants, Brother Romeo Llines. Suod kay na ko ning brother, Sister Jezebel Llines, akong pagumangkon. Ang iyang bana mo si Brother Romeo Llines. O niya, ang kingly servant, Brother Ray Albao. Padung natungan ni karon. Sa priestly and liturgy servant, Sister Susan Albur. Community Secretary, Sister Hasmin Archiles. Admin and Custodian, Sister Susan Albur. Assistant, Sister Gina Belicario. Sa Worship Ministry, Sister Jace Lodonia. Sa Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. Healing and Counseling Servants, Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Sa Prayer Intercessory Servants, Sister Jojo Bundok, Sister Mayra Sinisa, Sister Jocelyn Marande. Teaching Ministry, Brad LB Sinisa, Brad LV Sinita o Sister Chris Sinita. Sa Bible and Catechesis, Brad Alex Basig o mga kauban. Sa Temporalities Team Servant, Sister Josephine Basig, Sister Cypris Velasco, Sister Josephine Lee. Sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, bago pag yung niabot, gikan sa New Zealand. Hilabiyang kubugnawa nito, Brad Sok. Malisod ta paglakaw nga dili magtumpi ang to ka jacket, to ka karsunis, biyang bugnawa sa New Zealand. Brad Mario, anad man ta sa uwan rag-init sa atong Pilipinas. So, sa Transform Ministry, Sister Nida Uy, niya ang kauban sa nato si Nani Kandal nga kanunay halad siyang kinabuhi sa mga pagampo alang sa kalambuan sa New Creation Servant Community. Sa Technical Ministry, Jace Lodonia, Brad Joshua Asingwa. Sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Couple Cluster Servant, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suastilio. O sa Young Adult Women,
Sister Almira Belicario. Yes, young adult men. Brad Reinhardt Lazaraga. So mo ni mga igsoon ng atong mga servant leaders nga nagalagad pagayo sa atong mga kaigsuunan. Mga pagampo, prayer meeting, healing ministry, mga religious music, visiting sa mga inmates, sa mga bilangguan, nagpaambit sa mga pulong sa Diyos, ebanghelyo sa kaluwasan, nakalipay, nakahupay sa mga binilanggo, nga di ay dili sila binilanggo sa gugma sa Ginoo, o silang kagawasan sa pagsimba sa Ginoo, o sa ilang matinuuron nga paghinulsol sa pagbag-os kinabuhi tungod og alang sa kaluwasan. O humaniya na, mamalik silang pamilya nga bago ng kinabuhi. Mga laylay mga dapit usab sa New Creation Servant Community ug gipadayon ang periodical seminar of Life in the Spirit Seminar. So manawag ra mo schedule na nasay Life in the Spirit Seminar. Unya karon doon na tay tema nga ato sang ipasiuna o dayon ato ning ablihan para sa open forum. Usa ka makalilibog kayo sa atong pagtuo diya. Okay. Brad Dong, ni come in man ng nobina sa inats ka na yung manabang? Oh. Yes. Usa ka balaang mga pulong sa Dios nga kinahanglan natong hatagan og pagtagad. Kining nasuwat sa Galacia, Olohan 3 Studling 16. Nagingon, tungod sa buhat sa kaluwasan, tungod sa buhat sa kasuguan, walay usa nga tao nga pakamatarungon ni ana sa kasuguan. Ang buhat sa kasuguan dili makapamatarong sa tao. Galacia 2. Yes, Galacia Kapitulo 3 versikulo 16. Unya, sumpay ni ana kay ako pinagis kasuguan, namatay ako sa kasuguan. Aron ako mabuhi alang sa Dios. Galacia 3:19 yapon. He was considered dead in view of the fact the power of the law. Because this law cannot be perfected. Mao na nga matud pa tungod sa buhat sa kasuguan walay tao nga pagkamatarungon. Yan niasad sa Galacia 3:21, wala ako'y salikway ang grasya sa Diyos. Kaya ko ng pagkamatarong pinagis kasuguan, nan si Kristo, siya, si Kristo, wala hinungdan. Balik ko na to. Wala ko'y salikway ang grasya sa Diyos, kaya ko ng pagkamatarong pinagi sa kasuguan, nan si Kristo, wala hinungdan. Galacia 3:21. Mga igsuon, o sa kini kadakong tema sa pagtuo ang pag-ingon nga San Pablo ra ba mo'y ingnon nato tinubdan sa maong mga pulong, Galacia 3:16, walay tao nga pagkamatarungon pinagi sa buhat sa kasuguan. So we don't have to know or to be the law because nothing will happen for reaching up righteousness in life by the power of the law. Kini, mga pulong kini nga makapasinta sa atong alimpatakan. Ngano, kaya ko natong basahon ang Salmos 119, versikulo 55, halayo sa kaluwasan ng tao nga dili maninguha sa pagtuman sa kasuguan. Halayo ang kaluwasan sa katao nga dili maninguha sa pagtuman sa kaluwasan. O gani sa Deuteronomio 32:46, matagpulong sa kasuguan, balaan man. So every word of the law is holy. Niya, matud pa ni San Pablo, may tugos balaod sa Roma Kapitulo 7, versikulo 12, ang balaod, balaan, matarong ug maayo. Ang balaod, matarong, balaan ug maayo.
Unya kadtong datong ulitaw nga nagpakiluoy ni Jesus, ako nang nataak lang dapit sa kalibutan magtutudlo gamit akong salapi pagpalit sa bisan unsang kalipay nga babayran sa kalibutan. Pero Ginoo, wa ko magmalipayon, wa ko magmalinawon. Busa tugani ako unsaon ako pagsud sa gingharian sa langit. Langit akong kikinahanglan. Kanang kalipay nga gikan sa kaitasan. Ang atong Ginoo mingon dahil sa batan-ong ulitaw, dong kung gusto kang malangit, tuman na mga sugo. If you want to go to heaven, obey the commandments. Pusa, paghinuktok ta, nga, si San Pablo nagingon sa Galacia 3:16, dili pa kamatarungo ng tao sa kasuguan. Pero si Kristo mingon kinahanglan nga mamatarong ka. Pinagis pagtuman sa kasuguan, o sa imong pagtuman niya na malangit ka. Matud pa sa atong Ginoo. Muna, how do we resolve this somewhat contradictory statements of the Scripture? Murang manig nagsumpak kay Biblia. Pero doon na ni kumon denominator. Nasa Buhat 13, versikulo 39. Buhat 13, versikulo 39, nagingon, wala kamo pakamatarunga pinagi sa kasuguan ni Moises. Buhat uluhan 13, tudling 39. Ari ay, klaro na. Nga kadto na yung mga kasuguan ni Moises, nga purting daghana, thousands of the law of Moses. Niya sa San Juan 17, 19, ingon si Jesus, kamong magbabalaod, nagapandag mga balaod, o inyong gipatuman sa mga tao, nga kamo gani, dili mo hikap sa inyong tudlo, may tungod niya ng balaora. Way nakatuman sa inyong mga balaod. Tiyan mo na? Ang atong Ginoo mingon, way nakatuman sa inyong balaod. Muna nga, ang balaod sa Diyos, matuman, tungod kay ningon San Pablo, ang kasuguan sa Ginoo, dili man bugat. Masayon, tumanon, ang kasuguan sa Diyos. Kay sugo man sa gugma, ug nagay gugma gaan kayo ang atong ipasaan. Ug nagay gugma sayon kay nato paglitok ug pasaylo sa mga taong magpasipala kanato. Kung natay gugma, malipay ta nga kanunay tang mo hiusa sa Dios pinagi sa atong pagtuo, pagampo, paglikay sa sala ug pagbuhat og maayo ngadto si katawo lapinan ni adtong nagkinahanglan. We are happy. Malipayon ta. So mo na nga, the law of God makes us happy. Ang balaod sa Diyos makapahimo na itong malinawon, malipayon. Og mo day na ang kalainan. Katong ingon day nga pinagis kasuguan. Way gipakamatarong sa kasuguan? Giklaro na. Kasuguan ni Moises. Thousands of law of Moses. Even the commandments of God added with many auxiliary laws done by Moses to his people. Mo na nga mo sagupta o mo pabilinta nining napu kasugo sa Dios nga sayon lang tumanon. Kuno natay gugma sa Dios, kuno natay gugma sa tong isikataw, matuman nato ang tanan. O gaan ra ang mga lantuson, gaan ra ang atong pagbuhat sa mga buluhaton nga gisugo sa Ginoo kanato pagsangyaw sa mayang balita. Og ningon ang Ginoo iwali ang mayang balita. Ang pulong sa Dios kay daghang nangasayop. Sa katawhan daghang nangasayop. Kay wa sila mo gamit sa gahom sa kaluwasan nga mong pulong sa Dios nasa balang kasulatan. Ito nang mabasa sa 22, 29 San Mateo. Mahiginigog makumigsoon nining atong pagtukbil sa kasuguan sa Ginoo. Doon na tayo mahinumduman nga nasa Galacia 1:20. Nga si Kristo, siya gyud misaad. I will dwell in you and you will dwell in me. Ako magapuyo kaninyo. Ako mag-aagak sa inyong unahon na mga pulong ug mga buhat matuman ninyo. Kay ako man ang magkinabuhi sulod kaninyo. So mo ni ginganlan nato og Yahweh nga matuman, masunod na to ang kasuguan. Kaya doon naman yung mga tao mingon, ay, hinanahali na may istorya ha, way makatuman sa kasuguan.
1 Juan 1:8 nag-ingon walay tao nga waysa. Way tao nga dili makasa. So sige lang pagkasa kay di magita ka hinunong pagpagkasa, di na tinuod, bakak na buhat na ni Satanas. Sa 1 Juan 3:9 ingon si San Juan, kung ikaw na bago na taon na kapag-usap, bago na imong kinabuhi, makatuman ka sa kasuguan sa Dios. Kay ang binhi mupuyo sulod kanimo. Sa Galatia 1:16, there's only one seed, and that is Christ. Usara ang liso, usara ang binhi nga naa ni Maria, ug matod pa binhi ni Kristo, presence of Christ sud sa atong kalak. Kung iwakli na to ang sala, iwakli na to ang panggukod, iwakli na to ang pagbutang-butang, iwakli na to pagpanghimaraot, kay kana dili makapahimuot sa Espiritu Santo, kay siya mao ang tinubdan sa kalinaw, kahayag ug katarong sa kinabuhi. Igsoon mo to atong pagpaambit karon, may tungod nga sa pulo nga wala kamo pagkamatarong nga sa kasuguan dito ni Moises, dili kasuguan sa Dios. Kay kasuguan sa Dios mao ang atong ang pagsulod sa gingharian sa langit. Unya niyaman si Ricardo Rizani, mag-una-una man ginig andam siyang mga gibasa naman niya sa notebook ni ato sa paminahon. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok diri sa New Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Mateo 19:14. Si Jesus mingon, paduola kini ang mga bata og ayaw pugni kay ila ang gingharian sama kanila. Akong pangutana Brad ba, sa may katinawan na ni Brad na kung ila sama sa mga bata ning gingharian, asa pud katang ng madagko Brad, ngay ila makahang gingharian sa langit. Palihog ko ng patinaw Brad Sok. Okasyon nga ang atong Ginoo duaw sa mga ginikanan, nagdasat sila mga bata. O samtang naglingkod si Jesus, medyo nagpahuway, nanaga ng mga bata, hangop o gakos sa atong Ginoo. O ang gagmay gani, gikugos Ginoo, gipanalanginan silang tanan. Ayaw ninyo pagduol, ayaw ninyo pugni pagduol ang mga bata, ngari kanako. Kaya lang sama kanila ang gingharian sa langit. Na, kanang dili puggan ang mga bata, pagduol sa Ginoo. May numduman na to ang mga pulong sa kasulatan nasa Isaias 48:8 nga ang bata bisan napas taguangkan sinahan doon na sila. Sa Salmos 51:5 matod pa ni David, ako gipanamkon sa sala, ako natawo sa kasalanan. So doon na siya sala bisan diya pa siya taguangkan sa inahan. Unsa man ang sala, kaya itong nahinumnuman sa sala, maong paglapas sa sugo sa Diyos. Pinagi sa itong dautang hunahuna, dautang pulong, dautang mga buhat, o dili pagbuhat og mayo. Ang buot ipasabot sa Ginoo, dili ka ng actual sin. Kaya mga bata, di pa man makahimo niya ng sala nga buhat nun. Ang sala sa bata, mo ng kahawang sa santos nga grasya, nga nawagtang gikan ni Adan og ni Eva. Giguha sa Ginoo ang santos nga grasya. Mao nang kitang mga kaliwat ni Adan og ni Eva, nakapanunod ta sa kahimtang nga hubo na ta sa sanctifying grace. Og mao na nga kinahanglan iuli na ang grasyang makasantos og pinagi sa pagbunyag. Kay sa Galatia 3:27, pinagi sa bunyag, magsulob na kamo ni Kristo. Pinagi sa bunyag, magsulob kamo ni Kristo. Kung ang bata mahikawan sa pagbunyag, mamatayang may bunyag, mahibalik ang sanctifying grace. O mamatay ang bata, di man na siya maimpirno, kaya man na siya mortal sin. Di siya na mapurgatorio, kaya man na siya venial sin. Adto na siya sa natural glory. Kahimayaan sa kinayahan. Malipayon, apan dili pa siya makakita sa Diyos. Sa 1 Juan 3:2, ang labing hataas nga kalipay nga tagamtamon sa tao, makakita ta sa Diyos. Manang bata, dili makakita sa Diyos. Nga namatayang may bunyag. Pero mabujikan, nagsulob na siya sa grasya, mao nang Yahweh nga moabli ang langit kung naatang sanctifying grace. By the way, unsa man ang sanctifying grace? Mao nang kinabuhi o gahom sa Diyos nga gipaambit niya nato. Tungod kay kinabuhi na,
kinabuhi gahom nga gipambit sa Dios kanato. Ang epekto ana nasa Tito 2:11 nga kuna kay sanctifying grace. Ganahan ka mo simba, ganahan ka mutuman sa sugo sa Dios, malipay ka nga mutuman sa sugo sa Dios, ug doon na kay galamhan sa pagsukol sanglingla o tentasyon sa yawa. So we need sanctifying grace. Kaya ang gahom o kinabuhi sa Dios matud pa ni San Pablo kang Tito 2:11-12 mao ning gahom kinabuhi sa Dios nga malipay ta pagtuman sa sugo, paglikay sa sala o gusto tang musukol sa mga tintal sa yawa. Murang kinanglan nato nga yapil ang bata. Murang ayon yung pugni nga meduol ka na ko mga bata. Kunya, Brad Ri, niya madi ay atong i-recognize sa og si atong dunatay guest nga usa sa labing kugihan nga Catholic lay minister sa parokya ni San Jose, Tabunog, Talisay City, Cebu. Niya uban nato guest nato Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga minaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa Sibya sa DYRF 12-15 sa dial sa tong maradyo. Ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Daghan tag mga pangutana, Brother Sok, kay naghisgot man tag pagtuo nya diha sa atong pagtuong Katoliko. Diha sa atong pagtuong Katoliko, naaroy mo, Brother Sok, nga dito sa Vatican, doon ay move sila nga himuon na o diakonesa ang babay. Di ba ni makasumpake diha sa 1 Corinto 4:34, Brother Sok, nga gididaan ang mga babay sa pagwali sulod sa templo? Palihog ko na ko i-explain na ni Brother Sok. Salamat kay Dungaling tinuod na nga understudy doon ay komitiba dito sa Vaticano nga mutuon nga posible ba nga ang mga babae ma-diakones o litok ni mong diakonesa nga lalaki diakono sa 1 Timoteo 3:8 nga tusunahan ang gihisgutan nga mga diakono mga gipili sa katilingban, gipili sa mga labaw simbahan nga maligdong buutan nga mahimong ordinahan sa pagka-diakono. Akong itanaw ng word nga clergy diha sa dictionary. Ang definition, clergy, ordained men sa pag-ordinahan ng mga lalaki. So, why babae? Sa history of the church, Catholic Church, wala nag-isgot og doon ay mga diakonesa. Hinunang ubang mga pundok sa tinuan, ni-adapt sila, nga doon na sila ay deaconess o diakonisa. Pero sa simbahang Katoliko, wala pa kay ang sa seminaryo magtuon ka sa pagkapare, usa ka lakang mapare na ka, ordinansya ka sa pagka-diakono. Yang usa ka diakono, makahimo na siya sa pagbunyag, pagpinditas mga patay. Niya makatudlo ug makahimo po siya pagwalay sa pulpito sud simbahan. Sa panahon sa misa, may ngono ng kura paroko, ikaroy wali Reverend Deacon Oscar Salisi. Oh, wala, masulti ko, paambit ko. Wala ko na, aprobahan guys, kura paroko, kanang diakono, makawali gina sa sulod sa simbahan. Wala dungaling understudy pa. Sa ito pa, katoy mong gisulti mo, one of the obstacles nga ningon magod sa 1 Corinto 14:34, ayaw patinguga o pasultiha ang babae sulod sa simbahan. 1 Timoteo 2:11 ingon siya nga ang babae di magsaba-saba sulod simbahan. Kung doon na siya ipangutana, adun na niya ipangutana sa simbahan dito sa balay. Pero wa siya tuguti pagtabi sulod sa simbahan. Labi na sa pagwali. Muna nga understudy, whatever the consequence o resulta, basta nga katoy mong isigutan usag ito sa mga obstacles nga nag-ingon nga ang mga babae gidid-an sa pagwali sulod sa simbahan. Pero sulod sa simbahan way misa, magkatudlo sila katekesis sa gawas. Nasa na'y counter sa
Salmos 68:11. Salmos 68:11. Dakong panon sa mga babae nga nagwali nagsangyaw sa may balita pero dili suod simbahan. Salamat kayo dong aling makalsog doon na kay follow up. Okay ra. Doon ako'y palayap, brother, so kalain na sad nga kining pagtuog gyapon na sa tinuhang Katoliko. Ang kuan ron, ang Congress sa lower house na-approve na ang divorce bill. Nya adto na ni sa Senate. Nya maaprobahan ni sa Congress sa lower ug sa upper, ma-approve og pirmahan na sa presidente, ma-approve ang divorce. Unsa man kay makita man nato diha simbahan nga dunay sila'y tarpulin o natay tarpulin nga gibutang no divorce. So explain, Brother Rasok, di ba ni makasumpaki ang gobyerno o ang simbahan? Gitug-an na ni San Pablo sa buhat 5:29 nga kung ang balaod sa Dios masupak sa balaod sa tao, ang balaod sa tao masupak sa balaod sa Dios, pili agyod pagsugot ang balaod sa Dios, dili ka lang balaod sa tao nga masupak sa balaod sa Dios. Balaod man sa Dios nga gidili niya ang diborsyo. Nana sa San Mateo 19:10 ningon si Jesus nga sukad sa sinugdan may tungod sa kaminyoon ang lalaki mobiya siya nga mahan og ginhan og moy ipon siya sa iyang asawa og silang duha dili na usa. Yang giusa sa Dios dili pagkabulagon sa tao, ang kamatayon ra moy makabulag kanila. Ya kanang diborsyo kay tuyuon mo gina. Putlon mo gyud ang legal and moral marriage. Labi na sa sakramento, nagit sa simbahan, ang pare gay testigo sa duha ka babaeng lalaking way kabilinggan nga gibugkos kaminyoon nga matud pa ni San Pablo sa Episode 32:5. Matrimony is a great sacrament. This is a kind of analogy as Christ unites the church. Muna nga, supak yun ang Iglesia Katolika. Ya, atong Domingo dungaling pinirmahay na. Oh, nga no to divorce, yes to family. Kay bisag usaon atong basa sa kasaysayan sa mga diborsyo, wa magyumayong resulta. Magkabuwag ang ginikanan, biyaan ang mga anak magkatibuwa agin taon, bisag ila pa nagsaburag sapi kada adlaw, way mo disiplina, way pagmahal ug pagpangga nga ilang mabati gikan sa gakus sa ilang inahan o sa disiplina sa ilang amahan. Merciful, tremendous sa may tabuos pamilya. Mao na nga ningon si Malakias 2:16, God says, I hate divorce. Ningon ang Diyos, gikasidlagan ko ang diborsyo. Sunan ka niya na, mahadlok ta niya na, nga Ginoo na yung musulti niya, mangita kitag solusyon kung naiaway sa pamilya mo, normal naman na kasagaran, di lang maglinabayag armas, di lang musulting mga mahugaw kayo, pareha nagsakitan tago, mangita tag paracetamol, dili kay mangita tag atsa nga putlon tanaling ura ko, kay mao na, no, kinanglan nga, mo konsulta ta sa mga spiritual director, mga pare ba, mga elder ba sa pamilya, o kini makahupay o makaayo at tagag panahon ang sabot-sabot inais pagbugto dahil sa kaminyoon. Pero salamat kayo nung aling kay kung makadaog na dito sa Senado, kay daog naman sila sa Kongreso, 75-25 sa tuwal alkansya ang divorce, ang no divorce. Yung ganito niya Senado ng aprobahan na, dayon, pirmahas presidente, pero mo ratify pa ang katilingban. Mayoron kay kita unang ni-ratify. Padag, no. Yaman to na dito ba siya maghinuktok, mga magpapanday sa mga balaod, nga din lang hinayon, kay supak sa tingog sa katilingban. Ang tingog sa katawan, tingog sa Diyos. Salamat kayo nung aling. Niyaman si Brad Mario, nga tong welcome guest from New Zealand. Pero nahon na to si Brad Mario. Brad Mario na ang imong kahiman. Salamat, Brad Sok. May gabi istara na ito, mga listeners. Labi na yun sa atong istasyon dere sa atong office, New Creation Servants Community, o sa atong istasyon DYRF. Kanang nalakoy po na, Brad Sok, ba? Kanibitong si Jesus na iyag yung nag-introduce ang kalinaw bitaw sa iyang mga apostolis.
kaduha kay na niya gilitok katong nabanhaw na siya, nagpakita sa siya apostolis niya iyang gingnan nga ang kalinaw anaa ninyo. So klaro kay na importante gyud ang kalinaw sa atong kinabuhi kay ang tao nga way kalinaw wa magay way kalipay. So mo na nga karon nasa sa verse pod nga nisumpaki manana kay nianhi ako sa kuan sa kalibutan dili sa kalinaw pagwatak-watak sa pamilya bitaw nga ang papa makunta siyang anak, ang iyang asawa, ang kuan pod ang iya pong ang mama makunta sa siyang anak sa iyang mga in-laws anak bitaw. So murag nagsumpaki ba nga imbis noon nga peace ang importante o kalinaw niya karon ang iya sang lain pod ang iyang katuyuan pag-ari kuno diri dili kalinaw. So pwede nimo ma-explain but so Salamat kay Brother. Importante ka na pumunta na. Kay ningon mo ko si Jesus, ayaw mo paguna-una nga mayani ko kalinaw. Niyani ko kasamok, pagkabahin-bahin, o niyani ko nagdag espada, nagdag kayo, wa ko wani kalinaw. Muna nga, mahaigking ta, kay sa balang kasulatan, sa Isaias 9:6, pagkatawgon ma siya og magtatambag og siya maong tinubdan sa kalinaw. Ya, nabaliman pagkigpulong na ni Kristo. Muna nga, sakto na pagkutanan ni Brother Mario. Nga asawa na to pagka kabot sa kalinaw nga Diyos noon og langitong tinubdan nga gisawsaw naman ang hugaw malapukon nga mga paagi. Kaya ningom na si Jesus, wa kum wani kalinaw kung dili kasamo pagbahin-bahin. Muna, usa sa mga ngayon lang na ito ways and inspiration and ways of interpretation. Do not read one line or one paragraph alone. Read the Bible in context. Kaya sa 1 Juan 3:8, ningon si Jesus, ang yan ang ipasabot niya mo the demons, yawa, ang katawhan sa mga tao nga medyo ni hilig na imong instrumento siya. Muna ningon si Jesus, wa ko mo ni kalinaw kasamo. Ang buot sa 1 Juan 3:18, si Kristo makigharong, si Kristo makig-away, si Kristo mubuntog sa tinubdan kasamo nga maong yawa. Yawa saon niya, he will fight and destroy the works of Satan. Mga pagi ni Satanas, matud pa San Pablo 2 Corinto 2:11, dili kita malingla si yawa kay nahibaw kita sa iyang mga paagi. Ang pagpaagi maong paglubag nanas Biblia 13 sa buhat. Ang yawa, ang instrumento sa yawa, tiglubag sa kamatuoran. Gibalit ang kamatuoran. Muna ang makabantay ta, how do we know that this truth is trampled? Nanan sa Isaiah 8:20, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Kung dili sa makasulti ng mga buntaka, nining butanga, wa kabuntagon, way kabuntagon na lang kanila. Munang i-refer na to sa commandments of God, the word of God. Kaya ngadto man sa kasuguan, commandment. Ngadto mas pamatuod, word of God man ay pamatuod. Muna nga, magbantay ta niyan ang morning mga pagi ni Satanas. Ya ang mga pagi ni Satanas, muna ang pagpaibog ka nato. Ug mada ang atong kaugalingon sa makaibog nga naglipot ka nato sa lapi kay gayunan sa mga lawas nun nga kalipay nga sala batok sa Dios kay na may kalipay nga lawas nun nga gipanalanginan nga balaan nga buhat ang pagkigius sa babae ug lalaki ubos sa sakramento sa pagkasal. So mao ni nga Christ fights that. Kibisog si Kristo pag-away sa mga buhat ni Satanas. Wa ko mo anhi aron paghatag og kalinaw ngadto ni Satanas. 2 Corinto 6 ningon si San Pablo, di magkaipon si Jesus o ang yawa. Kay di san magkaipon ng kangit niya ito kahayag. So, mo na, Christ promises that He would fight the evils, Satan, the angels of Satan. Awayon gina niya. Di ko makigharong
kalinaw ning yawa kay di man gini makita kalinaw, sukol man gini sa kamatuoran. So kanang ingon ni Jesus, wa ko muanhi og kalinaw ambot sa buti Kristo. I have to fight to gauge war against Satan, the wiles and mga linglan ni Satanas. Awayon ko na. Kung si Satanas mo tukod og institusyon sa pagbugno sa katawhan nga malinawon, I will fight. And not only may when I ascended to heaven, I told you, my believers, you are the faith that will trample the head of Satan. Nanas 16:20 sa Roma. Ningo San Pablo, saka naman ko sa langit. Pero dito mo biyaan. Ang inyong mga tiil akong gamiton pagdugmok sa ulo sa yawa. Muna nga, balik ko na ito nga, kinidi ang pagkasulti ni Kristo atong tanawon ang context. Kinsa ang ipakiksultihan, unsay tema, ang iya na ipasabot, ang yawa o mga sulugoon sa yawa, ang purting dakana. Nanay mga nason nga purely do not believe the existence of God. Di na mo ito Diyos, usa ka nason. Iya ganahan og kasamo. So, sa man niya na, grabe kayo. Ang mga babae sa syudad, sa ubang mga syudad, mo aging mga lalaki mo na manghagad. Grabe. Makalilisan kini. Mga lalaking relihiyon nga nagtuis o naglubag sa pulong sa Diyos. Muna nga, we have to be aware, vigilant, and study on the Word of God. Because the Word of God, as St. Paul says, sakmita ang pulong sa Diyos. Kaya mo nang inyong armas, batok ni Satanas. Muna nga ang tubag na ito sa may pangutana, kunya niya man si Brad Alex Basic, ato sa paminaw ng atong chairman sa Catechesis o Bible Study. May gabi mga igsoon, may gabi sa tanang nagsunod sa tulumanon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. May gabi Bradsok. Akong pangutana Bradsok kaning kuan ba nga si Jesus sa kuan ingon siya nga ang makasala ko no malipay siya nga magkuan na sa Luke 15 malipay ang usa ka langit ang langit ug nay usa ka makasala nga mobalik sa Ginoo ba. Pero diri sa kanang Mateo City kuan sa ngari sa 22 niingon siya ngari 23 nga kuan ba pahawa ka mong mga makasala kay wala ako makaila kaninyo. Unsa may kuan ni Bradsok nga murag na may kuan siya statement nga nagbuwag ba nga ang makasala malipay siya nga maluwas. Yang ari sa pikas iyam sang gisalikway ding makasala day. Palihog ko Bradsok. Salamat kay Brad Alex. May ning imong pangutana kay nasa Ezekiel 18:27. Gipangita gani sa Ginoong makasasala. Mao na nga kinahanglan gyud dunay mo paybaw. Kinahanglan gyud dunay muwali sa destiny of everlasting life versus temporary happiness of the world. Mao na nga kinahanglan gyud nga may bawo ta nasa Ezekiel 18:27 miyanhi ko pagtawag sa mga makasala. Nga kung sila mohunong pagpakasa, naghinulso, magtuman sa mga sugo, magbuhat og mayo, bisan unsa kadako silang sala, akong pasiloon o gablihan ako ang langit para nila. Mara ang kasing-kasing sa Ginoo. Ya ang ato mga magsasangyaw preachers, iapil gyud ang kaluwasan. Yung Ginoo Mateo 24, sa niyang kayab, iwali gyud ang mayong balita, ang akong mayong balita. Iwali gyud ang paghinulsol, iwali gyud ang pasaylo sa sala. Ayaw kalimti na. And compare your destiny which is forever and the temporary happiness. Unsa man ang destiny nato, kinabuhi kalipay ng walay katapusan sa langit. Ang ihaylo siyawa kalipay nga lumalabay raman. Muna nga kinahanglan do nagay mosangyaw niya na. Muna nga kadang gingon si Ginoo sa kadto mo gikutlo sa katapusan sa Mateo 7:22 sa adlaw na tos panudya. Ningon si Jesus og diya sa adlaw sa panudya mangabot ni sila. Ginoo pasod lami sa langit kay gamit na mong imong pulong pagkabig o pag-ayog mo sakiton, milagro. Ningon man si Jesus, palayo ka mo kanako, wa ko kailan ninyo. Sa adlaw na sa paghukom, sa ato padilan niya dawaton kay kining mga tawhana sa adlaw na sa panudya.
gusto musud sa langit. Wa ko makaila ka ninyo. Ang buti pasabot, it is no guarantee that you perform miracles by my power, but you deny my commandments. You do not bother to obey the commandments. Get out. Wa ko kailan ninyo. Sa daw na nas panudya, Brother Alex. Unya, murag si Ryan ato sang suman ini si sige ato si Ryan sa. Gimodong. Maying gabi, Badsok. Maying gabi is sa mga naminaw karon. Akong pangutan Brad is katong kuhan ka ng paghimo sa Ginoo nilang evong ni Adan Brad kay di ba kanang sa katong nga time Brad napato sila isa niya kanang sa katong pagkaon nila sa prutas Brad ba kay gitintal man to sila siyawa no nya dito na ba nagsugod ang kuhan Brad kanang mga sala if wa sila ni kaon na tong prutas Brad limpyo ba ning kalibutan ron Mora Brad. Maugyod unta na may tabo dong. Kung wa pa makasaa siya danog siba. Niyon Ginoo puyo mo sa paraiso. Kanunay mong batanon, malipayon kanunay. Malinawon. Yeah, that is forever young, forever happy. Pero mukaon mo niya ng gidili. Nako, mabut ka ninyo, makalilisang, makatalagman. Matiguang na mo, masakit na mo, doon na mo ikamatayon. O ang inyong sala, kung dili ninyo baguhon nyo ginabuhi, impirno. Dili na unta kining paraiso nga inyong gipuy-an karon. Mao na nga pangutanan ni Ryan wa pa to magkahimo sila sala. Mao ta toy dangatan na tudong nga wa tay gubat, way sakit, way mga kasamok, way mga daw tao nga mo pakita ning kalibutan. Unya si Brad Bri Albaw ato sa paminawon. Dong murag na magkay giabli-ablihan ng si Rizani. May gabi pa ko sa Bradsok. Ay kaduhang pangutana Bradsok ba kaning inigsugod ba sa misa ba kanang moingon ng pari na atong isugid atong sala ngadto sa Dios nga. Muangkon man jud ta sa atong mga sala Brad sa kuan dakong sala og sala nya gibasulan man kuno Brad nya. Pwede ra ba jud nadi man jud nato ni kumpisal sa pari Brad kay mura bag kuan ko naman akto ko sa basol na to niya pag hinulsol ning pagsugod sa misa Brad kay isugid man kuno sa Dios Brad pali ko nung patinaw. May isa ding pangutanahan kay magpanahon natin ngayon pare karon magandam kita sa pagsaulog paghalad santos nga misa atong paunhan sa atong pagkinulsol paglimpyo sa atong kalag. Ya mo na kuyog ta sa pare is pagampo as pagkinulsol. Manang question kung doon na tayo sang mortal, di na balanta mo kumpisal kay ni kuyog na batas pag-ampus para sa katilingpan ng pag-inulsol. Dili, kinahanglan lang puta mo ito sa sakramento nga mo kumpisal ta. Kay ang tuyo niya ng pagkumpisal is not only the absolution, but also the admonition, the holy admonition. Mamunto si David, nga labihan niyang sala, makalilisa nga sala. Kunyan, ingon siya, Ginoo, giditso na ako pag kinulsul pagkumpisal kanimo imo na kong gipasaylo. Psalms 32:5. David presumed nga he was already forgiven. No. Gipatuan niya sa ni Nathan. O pagkakita niyang Nathan, iya maning amigo, pinialan man ni si Diyos. Muna nga, gilak siya sa kalipay. Iyang gibukbo ang iyang mga kasalanan pagkumpisal. Unya, gihatagan siya ni Nathan o malamdagon nga mga pulong nga makapabukas siyang kalag og paghapwa sa mga kadautan siyang hunahuna buhat mga panapaw grabe kayo niya naigo siya sa mga pulong malagit nga pulong sa Dios sa Espiritu Santo. You cannot enter the kingdom of heaven, you will go to hell, so repent. Paghuman kinulsulan ko na magpagkong na kung kinabuhi dahil ingon si kining Nathan karon akong pahibaw kanimo. This is an open declaration from God. Your sins are forgiven. Puting lipaya ni David. Siya nagka propita nga naghatag niya absolution. Lipay siya. Mayo kasi mong sakit. Nayosan. Usara ka butang ang mamatay imong bata. Bata sa pagpakasa. Kuhaw na sa Ginoo. So muna nga, ang kumpisal, manindot kayo pakigdagbo sa Ginoo pinagi sa iyang ministro.
ang gipasaylo ninyo, pasaylo sa langit. Ang wa niyo pasayloa, o di san mo pasaylo. Gipasyunhan ni Jesus pag huyop, dawat ang Espiritu Santo ang gahom ngadto sa mga apostoles, 15 mga pare. So gitagan sila gahom pagpasaylo, gitagan sila og pag-alsa sa nagbukot na tong kasalanan aron magaan na tong kalag. Sa mo nang kinanglan sa katuingon nimo nga kulawat na lantak ni sugid na matauban sa pare. No, ang salang mortal adto gyapon as pare. Dasang binyal sa atong paghinulsol makahimo na kung sarang binyal gamay nga sa nya makakalawat sa ta. Karon atong dawaton Sister Brillia, atong head servant Sister Brillia Albao. Mayong gabi, Brad Sok, Mayong o gabi, mayong gabi sa mga kaubanan din sa New Creation Servant Community o sa ato ang naa sa listener sa ato ang DYRF. Ang akong primerong pangutana, Brad Sok, ang kaning kuano ni Brother Boy Iting ato sang kauban din sa New Creation. Ingon siya nga, Brad Sok, good evening. Unsa man gyud ang kabubuton sa Dios Amahan? Usara ba o daghan iyahang kabubuton? So moto iyang pangutana, Brad Sok, ni Brother Boy Iting. Salamat kay Brad Boy. Iting si mong mayo matulunan nun kay pangutana. We want to learn what is the will of God. Unsa man gyud kabubuton sa Ginoo, usara o daghan ba? Now, ang kabubuton sa Ginoo naa sa 1 Timoteo 2:3-4. Mauning kabubuton sa Dios. Dayon Ginoo, dili ko buot nga dunay makasasala nga mamatay. Buot ako nga tanang makasasala, makahinulsol, makiguli kanako akong pasiluon kay di ko buot nga dunay usang maimpirno. Kang tanan maluwas. 1 Timoteo 2:3-4. So, mao na nga, ngunay kabubuton sa Ginoo niya. Unsa pa ang kabubuton sa Ginoo nga kana mo manay number 1 nga pangitaon gina nako kadto mga makasasala nga dili na maminaw sa pulong sa Dios lisod kay ang pagtuo mo'y makahumok sa tong kasing-kasing pag-surrender nga nothing, we are nothing before the eyes of God, we need Him and we need the forgiveness because heaven is forever happiness, kalipay, kinabuhing di matapos, kalipay ng walay katapusan. Ya, masango lang tanining kalibutanon nga mga tintal, mga paagi ni Satanas. Parayon kita sa pagbuhat og mayo. Ya, muna, unsa may ikaduhang kabubuton sa Ginoo. Nga usa ni ana nga ikasangyaw gyud ang may balita. 1 Timoteo 4:13-16. Ang inyong natun-an kamo nga akong gitawag nga doon na mo'y nakatunan. Sipong niya, puyi na. Kaya di sa mo tuhuan kung magwali mo kung ang inyong kinabuhi, skandalo, stibok katilingban. So, pinulsuli, pag binutan, iwalay na, kay maluwas ka, ug maluwas usab. Sila nga naminaw kanimo. 1 Timoteo 4:13-16. Ito pa, that is one of the greatest wills of God nga kinahanglan kita ka mulihok kay dagha kay makasasala sa kalibutan. So, that is one of the wills of God. Kato, kinahanglan preparado ta. Kaya ningon si Sirach 2, nga to sa unahan, kung magsugod na kay alagad sa Ginoo, timan ini, ayaw ni kalimti, kung magsugod na kay alagad sa Ginoo, sungugon ka sa mga tentasyon, sunugon ka sa mga pagsulay sa yawa, daghang kayong paging yawa, babae, lalaki, kwarta, dungog, uban pa. Gamito na siya sa paglawgaw ning malinawon nga kalibutan. Ang kalibutan gubot. Muna nga ang Ginoo gusto gyud nga ang atong kahimtang andam ta. Labi na sa pagsulay. May kay taglawas nya breadwinner of the family. Nya masakit, cancer pag yun. Nya kasawa wa tay trabaho. Usa ni kabugat kayong trial. Then, ingon ang Ginoo sa Job 42, versikulo 2, ayaw kalimot anak, I can do everything. I can do miracle. Trust in me. I will provide you your need because I love you. I love your family.
Mo na kinahanglan itag musandig sa pagtuo Ginoo. Ibaw ko nga ikaw makagahom. Niya ang pagsulay nako cancer. Di na ko maayo. Akong panginabuhi wala na, putol na. Nga kung asawa na tayo naglabandira. Nga kung mga anak hapit na sa graduate basin nga. Sili pa ko mamatay makakita na nagtrabaho. Don't you worry my son. Gisap na iti ka. Gisap na akong imong pamilya. Just trust on me. Lean on me. Sandig ka nako. Gaksa ko. Kay kadtong nahigugma ka nako. Akong higugmaon og luwason. Salmos 91:14, kadtong nahigugma ka nako. Higugmaon ko siya. Wala higugmaon ganito Ginoo kay siya na may higugma nato ni tanya pasagdan. So trials, mga gubat, mga katilingpanon na itong uyugo ni Satanas, we shall be prepared. Muna mga trials. Muna ito kabubuton sa Ginoo nga mangandam ta kanunay sa mga pagsuway. Kay dili ta nabiyaan. Kunya niya naman sa si Udong Ken. Maayong gabi, Bradsok. Ari ko sa 1 Korinto 14. Ang pasultihon duha o tulo lamang sa gihatagan sa mensahe sa Dios samtang ang uban maoy magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Akong pangutana, Bradsok, is anong duha or tulo raman ang kuan pasultihon sa kuan gihatag nga mensahe sa Ginoo. Ikadua po tanang ano ang uban kay may magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Mana, Bradsok. Kanang duha tulod kanang sa give of thanks. Oh, naman na sa Biblia, sakto kay kadong yan, imong may nga pagkutana. Kay magkagubot ang upan, yan ang gift of thanks. Kay ang gift of thanks, mao nang higayon nga muhatag Ginoo very special gift, proving His presence, proving that the Holy Spirit will be working everybody who surrendered himself or herself. Mao na nga sa 1 Korinto 14, marag doon na prescription sa gift of tongue. Naingon nga, doon ay hatagan sa ginugasa sa kananganan to gift of tongue. Glossolalia. Kanang glossolalia, duham na kaklase, katong sa San Pedro, Aramaic, Hebrew na yung gamit, sabtans tanan. Ang glossolalia, speaking in tongue. Because you are communicating with the Holy Spirit. The Holy Spirit understands. Ikaw pero you are expressing extraordinary contact with Him. Ya tungod kay doon na may mga hitabo nga ang atong lihok tungod sa presence of the Holy Spirit. Niya mo sigaw ta tungod sa atong kalipay o unsay batio nato. Niya daghan na kayo ang kulor sa tingog sa singgit ug ang actions of the bodies gubot sometimes mo take advantage ng yawa nga kagubot naman muna nga dili na kay sa 14 sa 1 Korinto nagisman nga God is the Holy Spirit is peace linaw ba so muna nga ang tudlo nga kung mahimo duha o tulo ka tawo mag give of tongue control by the leaders. Pero kung madaghan na, lisod tingali pag-control. Pero kung doon pasyon na sa mga panghitabo sa gift of tongue, nga constrainta, kaya it's not really the siyagit or unsa pa mga po nga di masabot. We have to open our hearts and full of peace and love. Wala nga. O sana sa mga inungdanon ng hitabo sa kining charismatic ang pagpadayag sa presensya sa Espiritu Santo. Kasagaran na ang resulta, healing of the sickness. Niya peace of the mind. Daghan. Pero ang na to, ang lagbit nga bandayanan, kung masubra na kadaghan niya, di na ito makontrol, while muligid na ganang uban. So, we must control that refrain to replace that chaotic acts into a peaceful means. Because God is peace. The Holy Spirit is love. Pero kinahanglan na. Kaya magpakita, magiging nga milagro. Dili ka nang
nag-give of nga duha o tulo ka tao, ang tanan nga nanambong niya na makakadawat og mga kasa. Basta mag-andam sila. Okay, so we need that. The ganda na to baptism in the Holy Spirit. O niya si Mado Aquino to sa maminaw. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, diretso ko sa pangutana Badsok. Sa kuan ba Badsok ba pagsulti ba ni Jesus sa Mateo Badsok ba? Nga niingon siya nga gingna niya iya mga tinunan ba kon mga apostolis ba panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang maayong balita. Kanang pagkasultihan ni Jesus ana Badsok ngadto sa iyang mga tinunan sa mga kuan nga mga apostolis. Natuman magito kuano natuman magito Badsok no pag kuan niya pagsulti niya nga panglakaw kamo sa tibok kuan kalibutan kay ang uban kuno kuan Badsok mga apostolis nakaadto kuno kuan ni adto kuno Espanya, India. Unya Badsok nakaadto sa sila kuan Badsok sa Amerika kay naama sa mga kuan dito mga Katoliko. Ang tubag, ang Diyos moogi sandiganan sa atong hunahuna, atong aksyon, atong buhat, ug bunga sa atong paghago. Mao na dili ta magsalig nato. Nanas balang kasulatan sa Proverbio 3, 4 nga 6, ayaw pagsalig si mong gugalingon, salig ka nako. Mao na nga, the early Christians, grabe, house to house, kada adlaw. Ya, sila, abagan sa Ginoo silang pagkaon, silang kapuhulayan. Ya, San Pablo, usa sa mga apostolos nga purtin daghana nga naduo niya ang sa ilang communication ato sa dagat, bangka. Daghan kay siya malunod, daghan siya naglutaw-lutaw sa dagat sa pila ka oras, pila ka adlaw. Grabe. So, the fulfillment is, it does not happen only one day, but all the days of the year. Muna kanan sa na kanya itong 1960s, dito'y mga misyonero, nga mga pare, mga madre, daghang kay mga insik nga nakabig, grabe. Ang ilar bang pagkamatinud-anon, dutyos bukog, pagsimba, pagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Nabtan mo sila itong Chinese known, renowned philosopher nga way Diyos. Butsad si Chiang Kai-shek nga nag-una, democratic, nationalistic man. Responsive kay mga tao. Kay ilang presidente si Chiang Kai-shek, mituog Diyos. Pagpuli ni Mao Zedong, kill Christians. Matod pa sa itong ilang philosopher, patya mga Kristiyanos kay mualina sa itong kauswagan. So, po naggrabe ang patay. Mo na nga, ang pangutana, mahitabo ba na susalang kadlaw? No. So many years that the Holy Spirit, the Church sends mga missionaries. Sa di pa mo tapos, ato na yung mga pasalamat sa atong mga pinangga kay mga igsuon nga nag-ampo, nagpaluyo ka nato. Niya sa dili pa akong pasalamat. Huwag pasalamat nato. Sa Talisay City, ang Batanong Mayor Samsam Gulyas, nga pagsugod niya sa iyang pagkamayor, ningon siya, hinahot unta, sok, nga kining mga adlaw sa kong pag-alagad, tinuray nga pag-alagad. Nga maabot na ko ang labing kabus sa 22 ka barangay. Gimo niya, kada simana doon nag-huibis nga giraw na niya 22 barangays, pero one at a time. Daghan kayong nahibaluan niya mga kalisdanan sa barangay. Wa sila'y tubig, wa sila'y saktong tabay, nga limpyo, ug iyan ang gipangsulban. Ang mga bata nga wa motiwas og eskwela di ara kutob sa primary or elementary, nanay mga high school nga gitukod sa 22 ka barangay ug mga duol nga mga barangays. So, iya gyung gitukawan. Ug usab ang mga kabus nga may tabuan, madamagan bagsakyanan niya gidala sa ospital. Niya lisod ang pagginhawa, way laboratory test, way tambal, gisundan dayon sa iyang mga tao nga nag-action agad or makuha ang mga resita, paliton dayon, tambalan or maluwas ang kinabuhi. Grabe.
mantuman gyud ang gihimo ni Samsam Gulyas, kadawat siya award ang Asian Pacific Luminar Award. Ang balikatan 2022, 2024 dawat niya ang Good Governance, the highest award to the LGU from the national government. Unyang iya sang Vice Mayor si Dong Richard Choy Fernandez Asnar, gipada siya kuptos mahimo ang labinas COVID nyadto sa niyambot ng COVID sa kabukiran karong kan dengue fever. Pada siya mga personnel, mga tambal niya, pada siya mga ayuda, tulda, mga uniforms, mga barangay tanod, unya mga laptop sa mga iski, uban pa, dunay tricycle nga dunay sidecar na magamit yun nila. Lipay kayo. Niya ang napo ka mga konsyales, si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabegas, si Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, si Gail Restauro, Lester Daan, si Atty. Rocky Ba, si Lecto Bacaltos, Fi Ilanan, si John Restauro, iski. Nagkiusagit sila. O nindot kayo ang pag-iusa kay dali ra mo gawas ang salapi nga kagasto sa mayor. Kay Luyos sa City Hall na dialysis clinic, way bayad. O malinahon kayo ang mga tao sa ilang pagsugot sa pagbayad sa buwis. Pero naagyan na mga krimen-krimen kay normal na sa nga tao na mga dautang nga tao. Dito ka hakop sa tanan. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Kunya, akong amigo si Brad Cesar Legio, kagihan o may nampuon kayo nagtabang siya nagtago-ampo, o si Brad Sulpicio Algeria, giyang kapikas sa San Fernando, daghang kay gitabangan niya nga mga kabos sa iyan lang nato Caritas, o abag sa siya mga pare, Monsignor Buboy, ang head of the ministry. O ako sa amigo si Jan Jantan, si Emily Albano, Emily Cabrera, mga prayer groups, ug uban pa nga atong mga pagampo alang kanila nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon. Nya sa ngan sa New Creation Servant Community, nya niagyod ang atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. Nya ang atong Kingless Servanthood, panguluhan ni Brad Ray Albao. Yan niya po ng atong pinangga kayong head sa Bible study o catechesis, Brad Basing. Uban pa, daghang kayo. Salamat kayong Diyos, magapanalangin nato. Tagpo-tapuhon ning atong tulumanon ang atong New Creation Servant Community dinhi sa DYRF Radio Puwersa. Ang Diyos magapanalangin ka nato. May gabi istan.